Mga kapuso, karong buntaga atong sayron ang liderato sa usa sa mga dekalidad nga tunghaan nga anaa sa Caraga Region ug kung unsa ba ang mga plano niya karon nga nagpadayon gyapon ang pandemya. Sabay-sabay tang ilailahon ang Second University President sa Caraga State University, si Dr. Anthony Penaso. Doc Penaso, mayong buntag ug dayon dinhi sa At Home GMA Regional TV. Kamusta mo diha, sir, sa CSU? Salamat Sir Cyril sa invitation dinhi sa At Home GMA Regional TV. Una sa tanan, maayong buntag sa tanan natong mga kapuso nga aniya karon nakig-uban nato aning atong programa nga At Home. Dinhi sa Caraga State University, okay kaayo mi nagpadayon sa paghatag og serbisyo sa atong mga estudyante. Glad to hear nga anaa kamo sa maayo nga kahimtang, sir. Pero sir, sigurado ko no nga sa pagsugod pa lang sa imong liderato, daghan na og challenges diha sa CSU. Apan kamusta ba ang imuhang paglingkod karon isip University President? Nagsugod ako isip President sa Caraga State University ni adtong July 14, 2014 ug matapos kini sunod tuig sa August 2022. Adunay mga challenges, apan among gi-address ang mga challenges aron mapadayon ang paghatag og kalidad nga serbisyo sa atong mga estudyante. So far so good, Sir Cyril, no? Maayo ang dagan sa atong universidad. In fact, sa pagsugod sa pandemic, wala kaayo mi maglisod pag-adjust tungod kay in place na ang among learning management system. Pila ka tuig nang nilabay before nagsugod ang pandemic. Unya timing pod nga naami mga na-trained nga faculty on video production. Unya nag-eskwela, gipa-eskwela po na ako ang mga faculty staff sa Coursera under sa DOST scholarship. So exposed sila sa online teaching and learning. Unya during the mid-year term sa bakasyon, in between sa duha ka semesters, nag-training, gid me massive training in-house on video production para ang tanan nga mga lectures mabutang na sa learning management system aron ma-access ato mga student. Maayo kay nakasugakod gayud ang tunghaan sa new normal. Pero Sir Anthony, unsa-unsa ba ang mga plano nimo no nga developments nga pwedeng ipatuman ilawom sa imuhang liderato? Ang atong mga plano nagalangkob sa paghimo sa CSU isip Smart Campus, no? Pinaagi sa suporta sa CHED, no? Aron mapadayon nato ang edukasyon taliwala ni ining pandemya. Ato pong i-improve pa ang atong learning management system para mas nindot pa ang eksperyensya sa atong mga estudyante ug magtutudlo sa online learning. Hinaot na mo, sir, nga matuman ka na tanan nga developments alang nasab sa atong mga estudyante. Apan Doc Anthony, maingon ba nimo nga andam na ang CSU ug galing ipatuman na ang new normal face-to-face classes? Actually ready kay mi, no? In fact, timing sad nga kamulo og pandemic, grabe po ang construction sa among mga classrooms o mga buildings, no? In fact, natapos last June ang atong pinakadako nga library sa tibuok Mindanao, no? Nga diri sa Caraga State University. Unya daghan pong academic buildings na put up. So pagbalik karon sa face to face nga limited, murag ready gid mi ana. I-retrofit lang namo ang arrangement para ma-maintain ang physical distancing. Pero I still believe kung bisan mo balik na ta sa the old normal na face to face, dili na gid siya pure face to face para nako. Kay medyo nasanay na ta og nakita nato nga adunay mga advantages, no, ang online learning. So mahimo na gid siyang flexible, a combination sa face to face ug online learning. Okay, Sir Anthony, lastly po, any message sa ating mga kapuso, hilabi na sa mga staff o sa mga estudyante diya sa CSU? Ang message nako sa akong mga estudyante o staff, no, nga bisan pa man sa pagsulay nining pandemya, ang CSU is a pampubliko nga universidad, nag-implement sa pre-tuition fee and other miscellaneous fees para sa tanan nga qualified students, no. Current students karon nga mopadayon jud nga dili ma-discourage sa mga problema o challenges nga moagi sa ilang pagtuon, no. Keep going, don't quit. There is always light at the end of the tunnel. Daghang salamat Dr. Anthony Penaso sa imong oras nga gihatag dinhi sa At Home GMA Regional TV ug amping mo kanunay, sir, diha sa Caraga State University. Okay, salamat.
Mga kapuso, tutok lang mo kay mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.